Dimit. Ano sa ka, oy? Di ka panghambong na ko, nga, di ka bayot. Nya, patuya ka hilak niya. So, dili bayot nga, magsige hilak. Labog mo kas babayo, ay, suma ka. Pagkahimi, baya din ito ko na. Hilog na, oy! Saan mo ni? Kalma lang gud, Noy. Ano si hilak, Noy? Noy, ano ko si hilak, gud? Noy, ito si hilak, Noy. Mano sa tuwi. Noy, kato si laklak, Noy. Ni ara to din, Ni ara to tuwa, oy. Itaguan na tong matoy. Kinaginang-ginang sa matoy ato. O niya, Noy, naasi katarungan si matoy. Kaya man nagtiayo naman to sila. Yan ang mga asawa si laklak. Magtiayon lagi. Unya ako. Wali ko'y katungon. Ngamahan man ko. Maapil di ka silang kami Noy. May katungod ka, Noy. Ay mo na imanoy na ko. Bugal-bugal naman ang imo, abay sidro. Bitaw, bay. Bay, hilom na, bay. Katus matoy. Doon na to siya katungod. Kay bana na gutong laklak, kinasal na guto sila. Ubot sabton. Out na to ang imong anak sa imong puder. Oy, minyo na guto. Oy. Di lagi ko gusto. Ano siya di gusto? Di ko gusto. Kakaon na yung silaklak. Kay bata pa to. Wapatoy ang hay gamay mong inahan. Ay, kani mo bay Dimit. Hilom na lang ni Dimet. Uy, pasagdi na lang gutos laklak. Pasagdi na lang nga mahimuwag na siya nimo. Kay total minyo na lagi to. May Dimit, mayo ay. Arip man ginaslaklak ni mo, no? Ay, maayo. Apilal nas matoy. Sagupon lang ni mo na. Kamo to mo'y magpuyo dire. Masukot lagi ko. Onya. Nga mag-ipon mo dinhi. Onya. Pero kinahanglan yun nga. Dili sa mga nagsilaklak. Kami usay magduk si Matoy. So, di na mahimo, oy. Ano ka mo maging magduog sa matoy? Kanang magkayon kami magduog, dili kay kamo. Supply may tabong matoy, no? Kung magduog mo. Sumabita po ni Matoy. Sa pagtuni mo na ako, kriminal. Sus never heard in the Philippines. Unsa mo nis by Dimit? By Dimit, kaila ba kag isdang dali-dali kanang nipis kayo, kanang puti na kayo? Ha? Huwag ko kailaw. Ayaw ko mananagat. Muna may tabong matoy niya kung kamoy magsigig dog. Naman. Luspad nas matoy. Mo di ay nga supak kang magduog sila kay ikaw di gusto mo dog. Dimet. Natural nga di ginaw sugot si laklak nga mutupad si Matoy nimo. Kay sila man daw man nagtiayon. Mo. Diligim sugod si Laklak nga kami magdog si Matoy. Kay makuyawan si Laklak. Ako na ito eh, maganda. Mau lagi? Manangit lang tang ma'am. Amin na po ni Paklipa nga. Kirin lang ko kay haso na kayo magyayong-yayong pata dito. Bukat na ba kayo siya? Sige, dinhin lang yun. Pero magandang pagtulda. Kaya ato ba ng sugaan? Mau yun. Kinahanglan magmatngon yun ka. Ngayalig doon ay makamatikod. Utang yun lagi tagtulda dire. Ubog sikot. Kita na day. Hindi na kayo pagkaon na na. Buwat lagi. Nga di mayo. Magbutang kita tulda. Bon nga. Butangan itong suga ka na. Di lang kayo. Hinay lang ang siga ba. Bitaw tuod no? Delikado kita. Doon ay makasuotin eh. Delikado mo lang. Mong mangita kita kabalhina na ni Kandinga.
Ani! Simon! Ani! Simon! Ma'am, bro. Ma'am, lagi. Tara na. Simon! Eh, ma'am. Ma'am, amo gito ang kanding, ma'am. Alay, ma'am, nabalaka mi ani, ma'am, ay. Ayaw ang maabot na itong isugo ni Lila, ma'am, da. Kay kami yung tao Simon, may mungunay rito susi. Samtang wa pa na to masiguro ang langob sa Karagala. Kung doon na pailaing kataguan sa kanding, ato lang sa natin pahiluna ang tangkal. Amo ng pangitaan, ma'am. Mo na atong siguruhon. Kay, sige pa biris lang inspeksyon karon. May katahap na sila nga, ndak pa na ang kanding. Maulag eh. Wala ba kita sila yung sila din siya pagsusi, ma'am? Mga nga di kita pa kumpiyansa lagi kay kinahanglan alerto gid ta kay masakpan mo niya na, masakpan niya ta. Butan ako sa kahimtang sa kanding bi. Ano yun, ma'am? Na taak lang ko na may itong siminto, mama. Apo kay ma'am. Wa pa mo ko na naugang espalto, di, ma'am, good. Sasak mo na po. Pa! Ren, dito ka. Kamusta naman ang mga tanyukan ninyo, Ren? Si Tudencio si Matoy pa, padayon niya po sa pagsulit sa ng dapit, bro. Ka? Huwag niya po yung maing balita, eh. Ang siya matukad bubot na kapag ikidnap. Katong pahe ni Simon Sportorero? Oh, wag lang, naunsa na to. Usa na yung abya to. Huwag kalambuan pa. Wag lang. Buti pa sa buti ay, kumauna, naging na utang ilimito na kasuri sa tuwa. Murag doon na ba? Loda, why nada ng balita, oy. Di mo na importante. Ang tungod sa kanding ang akong gusto mahibawan. Maunta na yung angay nga lindot nga balita itong masayran pa. Pero sa omnis ni Dincio, oy. Murag magwa tinod ang trabaho. Mao lagi na, kaning mga tawhana. Dako lang ang hambog. Puro sa hambugiro. Pero pa, ako may doon na problema nga angay kang masayod. Asa ba? Gusto na kong magminyo. Magminyo na ka? Asa man? Dini? O dito sa tuwa sa lungsod? Dinhi. Kaya doon na ako'y nauyunan. Mas maayam sa nang mahimutang na ko ba? Ang gusto na ko ba? Taga Dinis Bukid, ang gusto na kong mahimong asawa. Ba? Oh. Wala ka istorya na, kaya pahuway sa ko. Sir, kumusta naman ka, uy? Doon na ka, uy. Huwag ka kakitang laklak, doy. Guol kay ko, doy. Huwag na may magkatupad katuhog si laklak. Hay naman day siya, sister. Gitaba ni Matoy. Salbahis kiti si Matoy. Murag yun siya, boy, nagpakaon laklak. Si Matoy mo yung nagtaban, eh? O, lagi. Ngit-ngit pa ko, nangita na ko nilakla kung asa na taguin ni Matoy. Antun karon wag yun ako makiti. Kasalbahis yun, uy. Gitaguan guday niya, sister? Gitaguan lagi. Gahapon sa hapon to niya tabana. Kung mao di ay na, di ara to diri, uy. Unya, wa day nimo susiya siyang payag. Wala lagi dito, tagbo lagi ko pangita. Kabihag gud. Asam dito niya tagu islaklak.
Kawa man to'y laing kaadtuan. Kabihas sa kanang matoy, uy. Mabitang naglibog ko doy kung asa ka taguino. Ato na. Atong susihong ilang matoy. Sister, di gyud ka tuhuan nga wala dito sa laklak. Sige. Tabangi ko doy. Tabangi ko ha. Uy, ay kaguol diha. Sige. Unya, sister. At tuon man ka nato sa matoy. Ayaw gyud kasab isi matoy. Kay may katungod to sila kay managtiayon tong duha. Mao lagi. Magkayon lagi. Kana. Oh, dara oh. This is your favorite food. Kaya sa damo ni mo eh, gutom ako. Sama na uy. Manalansyaw. Lansyaw ang akong gusto. Naut na lagi lang siya silang Darling Martin. Naan kay kog lansyaw. Wa na lagi kay gamay ra yang gi. Tuto kay gamay ra karning baka giihaw. Kinakaon lang gud. Eh, gutom ko, kaon na lang ko eh. Ikaw. Man nako. Mao na inungdan dira. Mao di na dugay ka. Kinigkaon di kag una. Gigutom man sa kuko darling. Ya, siyempre daghan kay customer si Martin. Nagkadukan lang sugo ko dito, di kaon lang ko ako. Alam mo, kaon na lang ko. Sige na. Kaon. Kuan, kutsara. Ako kaon na. Abi. Atoy. Atoy. Ayo. Atoy. Ayo. Oh. Kamu mulai ratay. Samantay. Kumusta naman ka tay? Akong gipangita akong anak. Hainan. Huwag na mo kit isukad gapon. Gapon na mga nangita ato. Matoy, pasabton ti ka ha. Kani sinoy dimit, buol ka ayon ni. Huwag yun na nakit islaklak. Ayaw tago ito'y. Ipakita na lang na uy. Naguang may utro sa ka. Wala lagi diris laklak. Wa diri. Pakita na lang lagi na, di lagi na niya bawion. Wa lagi nga rin ako. Ilaya siguro to. Wato mo layas. Toy. Maluoy taon ka toy sa kong anak toy. Di mo bitaw tong asawa toy. Dito yun ako bawion. Bitaw toy. Ipakita lang sila klak. Uy, di ba sa niya bawion toy? Yung taos laklak diri oy. Montan ako taguing nga rin. Sino mo, sister? Uy, ako ko sa mga tao, sister. Ganong mauwaman ko. Ila kong anak. Wala, sister, uy. Nakaw lang mo diri. Dagan na siya di. Hindi ka maluya ni niya matoy. Naghilak na niya akong sister, oh. Ipakita na sila plak, uy. Wa lagi laklak diri. Dapas laklak diri ako padaan din niya oh. Uy, may dilit. Kahit medyo kayo ning usa. Ato na lang to sila ng piling, uy. Kay marag na ibaw to, kaya migar ba to silang laklak. Shit, ni mo matoy. Bantay ka na ako. Ano, sister, uy, anong hilap, sister? Yun mo itong ganong anak ka. Bugnaw ni. Murag nalugluogan nyo na ko ang paglakaw ba na. Lagi ko'y nakuha ang impormasyon. Isa mo na, Bart. Ang kadto itong kauban nilang babae. Kuan dito sila. Naa dito sila kalabutan sa katong ilang mga sekreto. Mo ba? Ang dili lagyo, Bart. Nakatong bayanan. Sa'yo to sa kwarta nga naa nila. Mao yun. Pero naalam ko yung naobserbaran. Isa na. Ang kanding part nga ilang gitaguan sa kawayanan, importante kito nila. Ang kanling? Oo. Ano? Kaingon ka, Bart, nga importante ito nila. Kung saan mo nakita? Masabod part sa ila lang mga lihok, importante ka nilang kanding. Gatiman doon nila pagayo.
So dito. Doon na dito kalabot silang bandit. Ako yun ang susihon, part. Ug diin yun sila ng kwartahan. Nadaghan kayo. Sura sa likis up. Eh. Di kita mo undang, part. Ato ginubsirbaran pa kayo. Para tamo lampos. Ya, ugma. Mubalik ka? Oo. Balik to. Gusto mo katama dato? Oo eh. Oh, kapoy kaon saging ha. Hindi kamuta na to. Kamay na lang ba? Hindi kita mulunga yun. Lagi? Nya, ako. Ato kaya pong sunsod? Sige, yun ka. Huwag kayo hunong. Arang matakdo ang atong tumong. Patayong juga dito. Okay? Okay. Unsa ka tong kanding ilang itaguan pa to? Ano na problema mo ka to? Unsa may gusto mo kawaton ka to? Buang kayo. Kawaton to ni mong kanding? Puul ka og saging oy. Lami kaldiritas. Part asar man ang kaldiritas oy. Ug na kwartang daghan. Bisag asa pa ta palit. Palit ta. Bisa pag us ka barko ng kanding. Bagay. Kwarta mo yatong tumong. Dako igo part. Lami isupsop mata tong kanding part. Sam ka itakaon gyapon mo yapas. Ito na ways ko kanding sa do.